nagyakagan kag paagi nga ikaw makasugod na sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan apan imo lang kadtong gipalamay. There is discipline for failure to witness at the opportune moment. Divine viewpoint, mental attitude, mo kini ang binugnan sa imong gahong espiritual. Kung sa malang plano sa dinhi imo makatunan sa puno sa Diyos. Kini kay mga sa imprintado ng mga puno sa Diyos o kini huna-una sa Diyos. Ang Diyos pinaagi sa iyang grasya, mipahimutang sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, isip usa sa iyang paagi sa pagpadala sa iyang mensahe, sa paghupay o paglaom. Tiwala niini karong mahulgaon o makuyaw nga kahimtang sa kalibutan. Karon aniya si Evangelist Vic Balbido nga may dala nga mga pulong nga angay sa atong pagpamalandong ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have noted that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Matthew 6:19. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20, but store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. Verse 21, for where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith,
as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119, 105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Proverbs 3 verse 1, my son, do not forget my teaching, and let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments ato kining gahin sa atong pag-ampo sa hilom. You have the privacy of your priesthood, the option of rebound if necessary, to ensure the filling of the Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. Excuse me. Sa atong pagpangandam, sa atong pagtuon, nining adlaw, mag-ampo ta sa hilom. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this, the devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. Nagapasalamat kami kanimo, O Diyos, nga niya kami nagpuyo sa panahon sa simbahan, ug dili sa uban nga panahon, where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We now pray that God, the Holy Spirit, will challenge us regarding the things that we're going to study today. For we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan o ganiyan sa kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nagapasalamat nita sa Dios sa iyang grasya, kaluoy, ortisiya o gugma. Dili kita takos niini apan siya nagapadayon gayud sa pagsangkap kanato sa atong mga kinahanglan sa atong kinabuhing Kristohanon. Pero magapadayon kita sa atong gitun-an na taod-taod na kining doktrina sa doble nga kastigo, the doctrine of double punishment. Karon sa atong pagpadayon, atong hinumduman ang 1 Thessalonica 5:19, 1 Thessalonians 5:19, nagasulti diha nga do not quench the Holy Spirit. Ang quench diha, sabi ni Saya, mao ang pagpalong, okay? Pagpaong, suppress ang buot gyung ipasabot. Nga ito bitang gisgutan last time nga mura bag imong gituok ang Espiritu Santo. Well, this is just some kind of a language of accommodation nga imong masabtan kini. So ang usa ka pananglitan ay manok imong tukon di unsa di na ginakalihok. No karon ato kini lang gi tandi nga sa panahon nga ikaw Kristohanon makabuhat og sala. Sala sa unahuna, sala sa dila, sala sa buhat, sala nga makita magana. Kung makabuhat ka gani bisag unsang matang sa sala, imong giunsa, gituok ang Espiritu Santo. Dili siya makalihok. Again, the Holy Spirit can only move in our life when we enter the divine dynasphere, operational divine dynasphere, pinaagi sa paggamit nato sa prinsipyo sa rebound, ang pagbalik, pagpauntol balik nito sa sud sa atong dapit nga may gahom sa Dios. Without rebound, kung dili nimo
pahimuslan kining grasyang gisangkap sa Dios nga ikaw makabalik unta, God is going to punish nato kita, iya kitang kastiguhon. Now, what's the purpose nga iya tang kastiguhon? Only to warn and straighten us up aron kita mo balik ngadto sa operational divine sphere, o sa atong pagbalik magapadayon kita sa pagsibog sa unahan, o magapakaon kita sa atong kalag, o nagatubo ang atong kalag. We are punished by God when we make our own rules. Okay? Mabito ito atong example last time sama sa mga magdudua sa basketball. Tingali doon na kay idea may tungod ining maong paugnat sa kusog in this game, in this sports, nga sa panahon nga ang mga magdudua, the players, out of bounds o out of kanang timing sa ila kintang pahimutang sa ila kintang coach. Okay? Kung ma-out of bounds ka, then pituhan ka sa referee. See? Maupun na nato, itong itandi sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ang Diyos mo pito sa panahon nga kitaon sa makasala. Okay? So, imo makita, unsa ka mahinungdanon, kining doktrinaha, ang duble nga kastigo. Okay? Mao gini ang angay natong matmulan sa kanunay. Dili kay matag karon ko niya kanunay ngayon. Aron dili kita mahisukamon, mahidagma sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Inay nga kita magapadayon sa pagsibog sunahon sa paglig-on sa atong baruganan. You see? Now, diha sa atong gingon nga Galacia 5:16 ngadto 18 nagasulti diha, but I say walk by the Spirit so you will not walk in the flesh. Unya kining mga bersikulo ha diha tuod 16 to 18 nga mga bersikulo, kini nagapakita sa bugno tali sa Espiritu Santo o sa kinaiyang makasasala. It is a battle between the Holy Spirit and the old sin nature. Kini nagapakita dugang pagyud nini nga either one of the two, bisag unsa nining duha, wants to control us believers. Nag-ilugay ba? Well, actually, di man buingon nga mangilog ang Espiritu Santo, dili. Naalay pagkabikil. Okay? Kasi panahon nga kita makasala, unsa? Ang mo dumala dayon, mao ang kinaiya makasasala sa atong kinabuhi. Okay? It will take control of our life. But when we are free from any sin, the three major sins, kung kita nagagamit kita sa rebound technique, ang recovery technique, makabalik kita ngadto sa pagpakigambitay sa Dios, o kita mapunan sa Espiritu Santo, diyan ang Espiritu Santo mo take control sa atong kinabuhi. So mo kana nga either one of the two wants to control us. Now the Holy Spirit is the personal agent who guides us. Nagagiya ka na itong mga magtotoo. Without Him, kung wala ang Espiritu Santo, we will walk in the flesh. Natural. Kita magalakaw. Kini magalakaw. Kini is pagulagway kini sa imong pagkinabuhi. So, kung ang Biblia nagahisgot kina walk, kana nagpasabot sa imong unsa pagkinabuhi. Now, a believer is either controlled by his old sin nature or God the Holy Spirit. We, kita mga magtotoo, are either 100% controlled by the old sin nature or 100% controlled by God the Holy Spirit. So, natay kapilian.
You see? Kay kining duha, these two are mutually exclusive. Opposite yun sila pagayo. So, tanawa, ang atong kaugalingong kabuton, our volition, our free will, magatimbang-timbang. Kinsa ba'y padumalahon ako sa akong kinabuhi karon? Espiritu Santo ba o ang kinaiyang mga sala ba? Nakikapilian. You have a choice. You see? Pero, unsay imong himuong desisyon lagi, ikaw ra usab ang manubag. You see? For every decision we make as believers, I'm referring to you as a believer, every time we make any decision, we are the only one accountable, responsible, and answerable niya ng desisyon nga itong gihimo. Okay? Natay freedom, natay kagawasan, total freedom. But with that freedom goes unsa? Responsibility. Dili na sila magkabuwag. They are not divorced from each other. Magkuyog na sila. So, akong balikon, na we either want to be controlled by either of the two. Ang Diyos Espiritu Santo ba o ang kinaiyang magasasala? Kaya as I have said a while ago, they are mutually exclusive. If we make use of God's system and power, we are relaxed. Ngano? Nganong relax man ta? Because it is the Holy Spirit who works in our life. You see? Apan ko nang sa panahon nga kita magasala, then, kinsay mo kontrol? Kinaiyang magasasala. O buha tayo pagka-relax. Buha tayo pagka-relax kung ang kinaiyang magasasala na mo dumala sa atong kinabuhi. But, if we ignore or reject God's system, ato kining isalikway, atong imo nang i-reject, kaning sistema o ang gahom sa Dios, na kung imong i-ignore, kung imo kining isalikway, then we are going to be confused, disorganized, we are miserable because it is the old sin nature that works in our life. Mauna mo dumala sa itong kinabuhi. If we ignore or reject God's system and power, we are confused, disorganized, we are miserable because it is the old sin nature that works in our life. Again, kining duha ka opposite powers are mutually exclusive. Now, ang Mateo 5:17 nagakanayon diha, do not think that I come to destroy but to fulfill the law. Ako lang ning ipang-quote kining maong mga bersikulo. Romans 8:14, for all who are led by this or who are led by the Spirit, you are a child of God. John 1:12, naghisgot ka na children of God. Si Ginoong Jesucristo ra ang nakatuman sa balaod. He fulfilled the law. Kining led diha sa giingon sa Roma 8:14, for all who are led by the Spirit. Kining led, sa Grigo nga pulong, it's ago, E-G-O, okay? O kini nagkahulugan o ginamanduan. Example, naihemplo, sa duwa nga basketball, there is a line na guide to be inside, nga nahisod kaniya ng linya. So you will not be fouled in the game. Kaya sa panahon nga mahigawas ka na ng linya, you will be pituhan ka nga foul ka. Now, okay, laing punto, the Holy Spirit is the one who metabolizes Bible doctrine, not we believers, dili kita. Ang Espiritu Santo may muhimo niya ng metabolization by way of allowing Him through positive volition. Pinagi sa atong pagka-positibo.
and putting faith to the doctrine. Sa atong pagtuo, yan ang doktrina nga atong nakatunan. Now, diha sa 1 John 3:10 na ay naghisgot diha nga huyos. Kining huyos, the original word kini nga Griego, H-U-I-O-S, huyos. Kini naghulugan og batak, child of God due to regeneration. Ang usa ka tawo nga makadungog sa may balita sa kalawasan og siya mohimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, siya mahimo diha nga batang masuso. Anak yung higayon nga iyang gituruan si Ginoong Jesucristo, nahimo siyang batang masuso, bag-ong na tao. Okay? Now, huyos means child sa in English, child of God, due to regeneration sa iyang pagkatao pag-usab. Dinhi, kining maong bersikulo, wa ni gamita. Ang gigamit dinhi, mao ang teknon, T-E-C-H-N-O-N, child, gihapod ang buot pasabot nining teknon. Ang buot pasabot yun sa Bisaya, nining teknon, inagak, led, okay, guided, inagak, gitrain, gitudluan. So siya, parihagod ni sa usa ka bata nga nasa eskwelahan, pupil, okay, pupil, student, kini mga synonym kini, student, pupil, disciple, okay. Therefore, this verse talks about what? Mga magtotoo, believers, mga gisgutan ni. Diya sa Galatia 5:25 na ay original nga pulong diya nga istoikeo, S-T-O-I-C-H-E-O, istoikeo. Kini nagpasabot, led by the Holy Spirit, inagak sa Espiritu Santo. Then, we have to walk, march in step with the Holy Spirit, in sync, in step, nga in cadence, ang buti pasabot, with the Holy Spirit. Again, there are two kinds of divine punishment. Review naman po di. Ang una, law of volitional responsibility. Ikaduha, divine discipline. Galatians 5:16-18 again. But I say, walk by the Spirit. Paggawi. Ang walk diha sa original nga Grigong pulong is peripateo. Peripateo. P-E-R-I-P-A-T-E-O. Peripateo. Kanang walk diha. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Manibot pa sa bot niya. Dili ka ubo sa balawon. This is in the imperative mood. Now, kining imperative mood, mando. Okay? It's a command. But it all depends, kini nagaagad lamang upon one's volition sa iyang kabubuton, whether he walks by the Spirit or by his flesh, ang old sin nature. It's a matter of choice. Piliunon, naranimos pagpili. So this is a conflict. Holy Spirit versus old sin nature. Now, ang carnality and spirituality are in opposition to one another. Nagakabingkil, nagakaatbang. Manibot pasabot ang carnality ug ang spirituality. Therefore, they are also mutually exclusive. Gusto? So we are either spiritual or carnal. You see, makapili ka. Ikaw Kristohanon, ikaw magtutuo ni Ginoong Jesucristo nga nagpaminaw ni atong paghisgot niini. Naa kay kapilian. Kay duhar mo kung kaklase nga magtutuo
gawas nga ang magtotoo either mananaog o pildiro apan sa imo ng panagawi ingon nga Kristohanon na kay kapilian whether you want to be spiritual or carnal. You see? Na kay kapilian. Ang spirituality, ang pagka-espirituhanon is not something we feel. Dili. It's all in our mind. Unsa to atong gingon? What is the Christian way of life? It is a mental attitude life. Dinhi sa atong huna-huna. It's all in our mind. O balikon ko nga ang spirituality is not something we feel. Why labot ang pagbati niini? That's why kita gimanduan to saturate our mind with the mind of Christ. Atong lupkon, sakto ba ang Bisaya? Lukpon, yes, I think that is right. Lukop ba? We saturate na mando kini sa Dios sa paglukop sa atong panghuna-huna uban sa huna-huna ni Ginoong Kristo. Unsa man ang bersikulo na ingon nga mind of Christ. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. I hope imo na nang gisuwat o imo na nang sag-uhon. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ, huna-huna ni Ginoong Kristo. Now, without Bible doctrine in the mentality, in our mentality as believers, we cannot walk by the Spirit. Dili mahimo. Kung wa tayo doktrina sa Biblia diha sa atong alimpatakan, ingon nga mga magtotoo, we cannot walk by the Spirit. Since he has no wisdom, kining wisdom tuod sa original is Sophia. Ang Sophia is wisdom. Since a believer has no wisdom, he is only living inside the cosmic dinosphere. Dinospheres, kay duwa man lagi. You see? Kung wa siya ay wisdom, kaniyong wisdom mo na ni ang metabolized Bible doctrine. Kung wa siya ay wisdom, kaalam, Sophia, dili gid siya maka-unsa kinabuhi sa kinabuhing Kristohanon. Kito aman siya sa cosmic dinosphere. Yang gipuyan ang dapit man nga may gahom ni Satanas. Matthew 5:17, do not think that I came to destroy the law of the prophets. I did not come to destroy but what? To fulfill. Pagtuman. Romans 8:14, for as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Now, kung may pulong sa Dios nga tuyok-tuyok na diha sa atong galamhan, okay? Circulating in the stream of consciousness sa atong panimuot. Okay, I think we have to rephrase that. Kung may pulong sa Dios nga tuyok-tuyok na diha sa sud sa atong pang-isip, okay? Circulating the stream of consciousness, kita dili makagawi, dili kita makakinabuhi uban sa Espiritu. Since the Holy Spirit just depends, okay? Nagaagad lang sa pulong sa Dios nga anaa diha sa kalag sa magtotoo. Nawa may pulong sa Dios diha sa kalag sa magtotoo. Naon saon na pag lihok Espiritu Santo, di ka makakinabuhi sa unsa. You cannot walk by the Spirit since the Holy Spirit nagaagad man lagi sa pulong sa Dios nga naa diha sa mong kalag, nga wa may suod mong kalag nga pulong sa Dios. In 1 John 1:12, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Okay, kining nisgutan na po din kining children of God. Child here is teknon.
Okay? Dumdum ka sa teknon, child. Now, in 1 John 3:10, in this, the children of God and the children of the devil are manifest. Now, kining children of the devil, nining mga bersikulo, nagahisgot ni carnal believers. You see? Kining children of the devil are carnal believers. Although, luwas ni sila. Okay? Timan nilagi. Ang ilang kaluwasan wa matangtang. Pero human na sila naluwas. Kini ang isyong yatubang pagpakasala. Ang ilang pagkinabuhing Kristuhanon. You see? So na, ipadayon na itong bersikulo, whoever does not practice righteousness is not of God, nor is he who does not love his brother. Okay? Now, Galatians 5:25 again, kaning live by the Holy Spirit, kini maong paggawi, pagkinabuhi. Zao, Z-A-O, pagkinabuhi. Live by the Holy Spirit, then we also have to walk, march in step, in cadence, in sync with the Holy Spirit. O kining walk diha, ang sa orihinal na Grigong pulong, stoikeo. Stoikeo means to live in conformity with the prescribed rule, God's principles. Unya ang peripateo, nagkahulugan o to live the life that is normal to you. Customary kini, buti pasabot. Ang buti pasabot, spiritual. You see? That's the reason why, nga ang doktrina, ang Bible doctrine is very, very important to the life of every believer. So he can walk by the Holy Spirit and not to be led by the flesh sa iyang kinaiyang makasasala. Ato gining emphasize ngadto sa ato mga kaigsuonang magtotoo. Kaunta, I hope na silsil na ninimo diha sa imong alimpatakan nga unsa ka mahinungdanon, unsa ka importante sa pulong sa Dios, sa matag kinabuhi, sa matag magtotoo aron sila makakinabuhi by the Holy Spirit and not by the old signature. However, the believers who are in perpetual carnality, nga nagapadayon na lang paglunang sa pagpakasala o tuan sila sa cosmic spheres, just commit the sins listed in Galatians 5:18-21. You see, kanang in perpetual carnality. But don't mistake these people as unbelievers. Ayaw. Mga magtutuo, ini sila. They are believers. Only they are carnal. Okay? They are believers, carnal believers, so they are saved. Luwas ni sila. Ato ning emphasize kay na ay daghang mga katawhan nga dili makadawat nining maong doktrina nga wa sila concept of the doctrine of eternal security. Wa sila. Wa magud sila ma-oriented na ng bahina nga kung dili ka mutuon nining doktrina sa eternal security, then you're making God a liar. Kaya mo manigisulti o gipadayag o gipaklaro o gipatinaw, tataw mangyud ka ng paghisgot niya nga ang eternal security is lagi eternal na guna ang security. O na nga itong isgutan mo din ining mga magtutuo nga karnal na. Di na ni mo mas distinguish nga kini sila magtutuo. Nga no? Wa man lagi sila kamaturan. Wa sila magamit silang pagkinabuhi. So, ang ilang pagkinabuhi, pareha, sama rin yun sa dili magtutuo. But in reality, kini sila luwas.
Mo ni akastiguhon kay anak man sila sa Dios. Nahimo man na sila, parihan naman sila sa prodigal son. Gitandi ka na sila sa prodigal son. Unsay mahitabo sa maglunang ka na lang, magwaldas-waldas ka na lang sa imong mga kasangkapan unta sa Dios. May agom ka sa unsa, kastigo, pinagi sa unsa, paghimo na nimong miserable, makaluluoy. So ikaw ra gyud naghimong makaluluoy sa imong kaugalingon. Gusto? Di man ikining prinsipyo. No gini prinsipyo nga ning tuhop gini sa akong personal life. Nasukad nagatuon tas pulong sa Dios. Way back in 1979, mo na tuig nga na-expose kami ang among panimalay sa niining maong pagtudlo niining mga doktrinaha nga di na matangtang ang imong kaluwasan kay anak man sa Dios. Okay? Muna nga gikinahanglan imong sil-sil na yun niini. Barugi na yun kinahanglan sa man imong barug lagi kung wa man kay pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? Kining prinsipyo akong balikon naning tuhop sa akong kinabuhi mo kini. Man is always a product of his own decision. Man is always a product of his own decision. Mao gina. Unsay imong desisyon gihimo, produkto ra ka sa imong gihimong desisyon. Kasi mo bitaw ng uban ba mo ingon sila. Magpinulusupo sila nga. Nganong mang na may mga tao maimpyerno. Nganong na may mga tao kanang buwan tugyod sa linaw sa kalayo. Ibaw ka kung sa tubag. Kung sa tubag yan ginsa may tuod o nagatukngod o nagadala nila dito sa linaw sa kalayo. At katubang mga tao nga tuan na sa linaw sa kalayo, tuan sa impyerno. Nganong tuwa man sila? Ang tubag tungod sa ilang kaumuton. Ilang pagbuot nga mo ang sa impyerno. Tingali mo pinusupo na sa ka. Nga, di ba di ay naapay mga sources nga nung na impyerno siya. Maura yun ang prinsipyo Kay ikaw, produkto lagi sa imong desisyon. Imong desisyon nga dili ka mutuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas. Magtuman ka sa padayon sa imong relihiyon. Nga ang relihiyon rabagyod dili gyud makaluwas. Makanod-nod na nimo na sa kapildihan. Unsa may gisulti diha sa Mateo 7:13-14. Abrihe ka na imong Biblia diha kung na kay Biblia. Matthew 7:13-14. O sige sulti. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Klaro kayo na. Sa ato pa, kung mayon ka nga, kanang, may mga pinsupo mo yung, maado dito sa impyerno kay daghan tao, bibo. Pinsupo mo ba? Bibo lagi. Bibo sa siningitay na dito, tiambaw na dito, mga kagot sa mga ipon. Noon nila kabibo dito. Kinaluyan. Ang kinagrabihan na pag yung kay wa na yun ay pagkaunsa. Wa na ay pagkalingkawas. And you will not go you will not go out of existence. Buhi kang buhi. Paantusan kahangtod sa kahangturan. Ano na ala ng hangtod sa kahangturan? Wa na'y puwas, wa na'y undang. Day and night,
tuwa ka, tingkagol ka dito sa unsa. Mura ka grabe pas gihugno dito. So mao kini mga punto nga atong gidadiya kanimo. Okay? So akong balikon, balik ta sa atong paghisgot. Don't mistake believers who are carnal na dili magtotoo. Magtotoo sila, they are believers. Only they are carnal. So they are saved. You see? Ang tingnan may yun at sudang pinulusog po. Ay na lang na. Luwas, sakto na. Bahala nagsaypurma. Basta langit. Di ra ba na mo ikabubuton sa Diyos? Nanong ipabuhi pa ka. Karon ba, nagaginawa ka pa, nagpaminaw pa ni nga itong gisgutan? Nga naman, tungod ba kayong kaon kag maayo, daghang kag medisina, sige ka og diet, sa pa, daghan kag mga doktor nga mga maayog yung laki, mao ba nga ipabuhi ka? Di ra ba? Buhi ka karon higala, tungod kay ang Diyos may tuyo sa imong ginabuhi. May plano. Kung ikaw dili magtotoo, ang plano sa Diyos mao nga ikaw maluwas, makaadto sa langit. Unsa ang pagi? Yan ra kay ang Diyos dili buot nga ikaw maglibog. Ang Diyos hingpit. Ang iyang plano hingpit. Ang usar ka persona nga hingpit mo ay makahimo og plano nga hingpit. Gusto? Tungod kay ang Diyos hingpit man, kanang iyang plano, hingpit po. Mao na nga ikaw gipabuhi, nagaginawa ka pa. Grasya. Unsa itong buot pasabot sa grasya? Lihok sa Diyos para sa tao. Dili lihok sa tao. Ang relihiyon, lihok sa tao. Ang tanawa, ang diferensya sa relihiyon o Kristyanismo. Ang relihiyon, hala tao, lihok tao, hala tamas ginawa, lihok yun. Para sa Diyos, kunuhay. Ang saan mapagdawat sa Diyos, anak? Hindi man na maipagi. Hindi man niya madawat na, kaya ka na trapuro mo, mahugaw ka ng imong pagkamayo. Opposite niya mo ang Kristyanismo. Christianity, unsa man, lihok sa Diyos para sa tao. Ang Diyos mo abot mo kabuot sa tao. Igo ra kang mo dawat. You see? Mo ka na diferensya. So, kung ikaw midawat, mituo kang Ginoong Jesucristo na imong bugtong personal nga Diyos o manuluwas, ikaw luwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Unsa pa gisulti? 2 Peter 3:9. Unsa gisulti? 2 Peter 3:9 says, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Na. 1 Timothy 2:4. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Diha sa Acts 4:12, mga buhat 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Sa isulting Ginoong Jesucristo sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. No, kini ang kaluwasan nga ditso diha nga narana nimo mo dawat ka ba niya o di imuha po ang unsa desisyon. However, let us not forget the recovery technique of 1 John 1:9. Kay kining 1 John 1:9, the recovery technique. Manong recovery technique man, recover ka sa imong kahimtang karnal, balik ka sa pagka-spiritual. You see? Kung man mo gamita ang 1 John 1:9, balik ka sa pagka-spiritual. Balik ka sa imong dapit nga puyanan nga normal nga naanggahom sa Dios. Ang laingan sa 1 John 1:9 is divine eraser. Nga namang divine eraser man. Padon man ang imong mga sa imong pag-angkon, pag-admitir,
hingalan, pag kumpisal, homologeo, mao ka ng divine eraser. Now, what can you say about the last part of Galatians 5:21? That those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Pasabot niya na. Can believers who are carnal inherit the kingdom of God? John 1:12, tiknon, pupil, student, disciple, child. Galatians 5:25 again, live by the Spirit, paggawi, nagkinabuhi, zao, Z-A-O. Angay na itong hinumduman that every time a believer continues to reject, rebound, and in perpetual carnality, God's punishment becomes more unbearable, dili na ma-antos for the carnal believer. Nang kining kingdom of God, inheritance that we believers receive at phase 3. Ang phase 3 mo na ni ikatuwang bahin sa plano sa Diyos, nga tuwan na ta sa eternidad. Ang eternal life is different. We inherit this at salvation. Mo na eternal life. Kingdom of God, inheritance that we believers receive at phase 3. So, mo na diferensya tali sa kingdom of God o eternal life. Ang kingdom of God, eternal state of church age believers, kahimtang, estado. And eternal life is the eternal state of all believers, all dispensations. Okay? Nothing a believer can do to lose his salvation. Once saved, always saved. Now, narabay tulo ka mini ng mga conclusion of believers regarding sin. Ang una nini, sin in the life means I am not saved. Mini ni nga conclusion. Sin in the life means I am not saved. Ikaduha, sin in the life means I must add something to faith in Christ before I am saved. Panalitan, penitensya, sakripisyo, mga ritual imutumanon, etc. Number 4, sin in the life means I have lost my salvation because I committed sins. Mga mini ning mga konklusyon. Ug ato kining ipadayon sa sunod, murag hapit na yun, tamahuman ining maong doktrina sa doble nga kastigo sa Dios. So din hilang una kita kutob, gidapit kagyapon sa uban nining atong Bible study through the YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, gidapit kamo o sa inyong mga higala, inyong mga silingan, napita sila to browse our YouTube channel aron kita manag-uban kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Pahinuslan nato kining grasya nga gisangkap sa Dios kanato. Magampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit here, yan ang imong nahimutangan, karong adlaw, with your eyes closed, to assure your privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently,
And that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. That is the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Amahan na mga langit na nagapasalamat kami kanimo. Niining grasya nga mong ipaymuslan. Ang imong pagtudlo ka na mong dugang pang mga kamaturan. Pinagi sa pagpuno sa Espiritu Santo ka na mo. Wala kami mahimo sa mong kaugalingong paningkamot. Kung maunta, O Diyos, imo kaming dasigon, awhagon, pagpadayon sa among pagtuon sa pulong sa Diyos. Aron na among kalag magatubo, makakabot niya ng among tunong nga mao ang espirituhanong pagkamtong nga diin kami makahimaya na kanimo o usab maangko namo ang katakos sa pagkinabuhi. Salamat niyang tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.